May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, ug uban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikakawag-unom nga Domingo sa ordinaryong panahon. September 30, 2025. Ang ebanghelyo natong pagabasahon o pamalandungan karon atong pagagutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit mukayab na sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Ipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya, nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya, kay dayag man ang mga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga mosugo kami og mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi og gibadlong sila, og mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Ang ebanghelyo na to karon nagpainumdom na ang si Jesus gusto niya i-maximize ang iyang oras sa pipila ka mga oras ug adlaw na lang ang iyang nabilin sa iyang pagpuyo aning kalibutana. Pero sa dili punta siya mobiya nga ug mukayab ngadto sa langit, iyang untang bisita og balik ang Jerusalem. Pero nagdumili man ang mga tao dito sa Samaria as one usa sa mga lugar dito sa Jerusalem nga mo'y hinungdan nga siya nga wala sila nakapadayon dito o niadto na lang sila sa laing mga balangay. Isod yun ni Kristo sa dihang naka-experience o ganang wala pagadawaton ang grupo ni Jesus sa nasakitan kaiyahang mga tinunan o ang mga the character of Santiago ug si Juan. Mao na nga sila nihatag og suggestion nito ni Jesus kay tungod nasayod man sila nga si Jesus usa ka powerful ug pwede niyang buhaton ang tanan nga pagalaglagon ang kaning maong lugara. Pero ngayon si Jesus nga may padayon sila sa paglakaw ngadto sa laing balangay. Mga igsuon ni Kristo, kitang tanan na atay mga maayong mga intensyon sa pag-adto nato sa usa ka lugar. Natay mga gitawag nato nga gidaladala ng mga nindot na mga tumong ug tuyo. But despite of that, dili gini mo assurance na kita pagadawaton sa maong nga community o sa maong mga pundok sa mga tao. Bisan pag-unsa kanindot ang ato ang intensyon ng tuyo sa pagsangyaw sa mga balita, sa pagbuhat o inani o nana, lagi yung mga tao nga pag-una-unaan yung tao dili mao. Lagi yung mga tao nga dili gid mao. So pahigyon ang ilahang panguna sa ato ang nindot nga intensyon og tumong og tuyo sa maong lugar. Mao na nga kung kita nakasinati og inani, nakasinati kita og kanang murag ng betrayal nga maayo ka sa tubangan, wala tag yung gidawat yung nila as part of their family, as part of the sa grupo, then in the end dili day yapon di ay mo palandong sa usay majority nga kagustuhan sa grupo. Mao na nga kita makaingon gyud sa ato ang kinabuhi nga dili ginato isalig ang ato ang mga kapalaran ngadto sa ubang tao. Kay kung ikaw man god nangandoy ka sa imuhang kapalaran nga mahimong manindot, komportable o kana pong hamugaway, na mao gyud na nga di mo pili nga siya isalig ngadto sa uban nga ang uban mo ay mohimo ani para nimo kun ikaw gyud mo ay mo personal gyud mo ni nga pagabuhaton ng pag extra effort how to make your life more comfortable and convenient. Ano ako man gisay-say sa inyong mga igsoon ni Kristo. Tungod kay ang ebanghelyo na to karon nagpahinumdom na si Jesus nga pwede man ta niya buhaton ang tanan, pwede man ta niya nga i-control ang tanan, pero gihatag yapon niya ang kagawasan sa pagdawat kaniya o dili. Marami tong
Nagyan pud nimo ang imong katungod ba nga sa pagtuo or pagkipag-uban kaniya na siya dapat unta kay siya Ginoo man dapat ang atong panglantaw niya is kanang yung namnamon nato ang mga pipila ka mga oras o panahon nga siya atong makuyog pa unta. Pero mao lagi na nga nagsalibog kay ta kay tungod kay abi nato we still have the luxury of time o na nga ang mga importanteng tao sa itong kinabuhi na taken for granted lang nato usahay wala na nato na tagag pagtagad kung unsang mas importante sa to ang kinabuhi. Ako ning gisaysay sa inyong mga igsoon ni Kristo tungod kay ang mga tao ba kaniadto ba nga naanon ta si Jesus bitaw nga mao'y gihulat sa tanan, mao'y ang Messiah, mao'y the fulfillment of the law sa tanan wala pa gyud nila na totally na acknowledge ug na recognize, wala pa gyud nila totally na ilhan. Ato pa ay dako kay factor gid sa kinabuhi sa tao nga mo imprint ka og kana bitaw something nga kasinatian na dili nila malimtan. O na nga dako ning challenge kanang tanan kay tungod kaming mga pare usahay pod na pod mo ang pagka-introvert nga kami na po'y magsalig nga kami mo'y unhang luulan o mo'y kami una nga i-approach o mo'y kami una nga tinggan. Mao na nga despite sa mga pagpaningkamot nga free kami nga makipaghigala sa mga tao bisan kinsa ana napoy mga panahon nga kita makasinati og kahilom diha sa tong kaugalingon. Kay ako isip laki nakasinati ko nga kana bitaw importante gyud nato ang the quality time for silence. Kay mao man kani good na mahimo na tong hinagiban sa tuang panaw nga asik ba sinasa man ta mapadpad na ning kalibutan na sa kinsa man ang atong mga superior o kato ang mga kauban sa trabaho dili kita angay mahadlok kay tungod kay kita mga sinugo man sa Ginoo. Kasi mga sinugo sa Ginoo gibendisyonan man ta niya o gibendisyonan ta niya giprotektahan pa gyud ta niya kana uban sa tuang pag-ampo uban sa tuang pag-amuma pod sa tuang kagalingon og sa matag usa. Ako ni siyang gisulti sa inyo mga igsoon ni Kristo tungod kay ang atong ebanghelyo mangod karon nga nindot kay nga pahinumdum kanato no nga sa tuang pagadlaw na pagpakinabuhi nga dili kita angay nga isalig nato tanan ang ato ang kahimtang ug ato ang future ngadto sa uban kundi kita usab mahimo tag mga perpektong lakang aron nga mabuhat nato og unsa tong pwedeng matabang diha sa pagsangyaw sa maayong balita. So ako ning nasulti sa inyong mga igsoon ni Kristo kay tungod kay nasayod ako nga naaman tay mga kakulian last sa dinner for a cause dinhi sa katedral pero hinaot pa unta nga unsa man tong mga kakulangon unsa man tong mga lapses nga na nahitabo na ang nahitabo kundi we learn to move on may dispensa may pasaylo kung kinsa man jud kaha ang na mo nag na, na overlook ang maong mga butang pero wala tayo ang isisihon ang importante nga napahigayon ang dinner for a cause walay napasmo tanan malipayon o matag usapon nakapag-istorya o nakapaghigala. So salamat kayo no sa tanang mga nagpaambit silang grasya o panalangin kan in one way or the other nga mas napadaghan ang ato ang mga handa atong ang dinner for a cause tungod kay daghan man po mga individual nga willing nga mo paambit ug mo hatag sila mga grasya o panalangin. So balik ta sa ito ebanghelyo mga igsoon nga kana bitong sa ayang mga tinun-an si Santiago ug si Juan nagbalak na nga mohimo og something na murag dili maayo sa kabubuton sa Ginoo pero kita gipinumduman ni Jesus nga kung mao na ilang kapasidad sa pagsabot sa ako ang mga tambal dili na bulaton sila tugawon nga kaysa wala pa tagi pagkatawa ni kalibutan na nauna na sila o karon noon nga naabot ta sa ilang kinabuhi diha sa silang isip silingan wala na pud tayo noy batasan di po na siya maayo gawas kung ang ato apong mga higala mo o mo mando o mo mga o kanang tabang in terms of that o na nga importante mga igsoon ni Kristo nga sa tuang kinabuhi mintas buhi pa ta ni kalibutan na nga ningkamot ta nga dili pud ta magpalabi og kanang tuman lang sa tuang gusto. O sa akong gingon kanina sa homilya na
ang kaning ang usas mga makapalangit yun din tao sa tao, kaniyang pagkamaayong tao, kaniyang act of kindness and charity nga walay lain nakabalo kundi siya ra gyud ang iyang Ginoo ra gyud tungod kay unique man kayo ang iyang butanganan sa iyahang mga ah, donations and mga ipanghatag mo usab sa mga katawhan. So ako ning gisaysay sa inyong maigsoon guna ni Kristo tungod kay dako kay kilabutan kinako no ang kanang sa akong pagkapari ang pagsangyaw sa maayong balita kay tungod kay wala ko nasangyawan sa maong katikista namo sa mo'y nakapa-interest ako karon nga naa dayt ko'y bukasyon sa pagkapari at least sa inana nga pamaagi nga nahinay ako ang usab nga nalawat kung unsa ang kahimtang sa maong kumbento kaysa gutomon po dyan diri sa gawas. So akong pagtimbaya usab sa tuong mga higala nga naningkamot in taon sa maong adlaw nga kita nagpahigayon sa tuang dinner for a cause. Salamat kayo sa iyong mga effort o sa inyong pagsakripisyo. Mga igsoon gyud ni Kristo hinaut pa unta nga sa tuang pagpadayon nato sa pagsangyaw sa mayong balita nga sama ni Saint Jerome nga atong gisaulog karon na usa ka pari o usa ka doktor nga mo nag-translate sa Biblia from other language to English or Latin ana mo na nga mas nahimong contextualize ang atong Holy Bible because of Saint Jerome no sa iyang ascetic life na siya na gusto niyo makipaghimamat nimo kay nang iyang gipadaluman through commentaries kay si Saint Jerome no mao na nga hinaut maunta nga sa tuang pagpalawom sa pag-ila sa Ginoo diha sa pagbasa sa maayong balita kita usab maningkamot na dili ta maayo sa pag-ila ni Jesus kundi sa pagbuhat usab sa iyang mga pagtulun-an og mga sugo dili man na lalim mga isuon pero mao ka na mo'y hagit katong tanan na kita magkinabuhi og maayo na kita usab nga andam kita kung unsa po yung mga mangutana sa to ang kauban ni teacher nga og hantod karon nga naningkamot pa yung taon ni sila nga makadingkawas na usab sa mga pagsulay sa ato ang katilingban. So ako isip kauban ninyo diya sa panaw akong pagtimbaya usab sa ato ang mga higala diya sa usbon ko diya sa Pulot Elementary School. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw labi na sa ato ang mga titas and mga titos nga mga nakaila diha hinaut pa unta you are in good health and you are in good condition. Daghang salamat sa inyong makanunayang pagpaminaw ug pagsuporta sa atong pulpito sa kahinan ang DXDD. So hinaut pa unta nga sa atong pagpadayon nato sa ato ang gibuhaton karong adlaw mga igsuon tugutin niyo ako nga hinaut kaning mga tawhana nga nag-enjoy pag-ayo sa kinabuhi mo sa kay marami tawag kitang mga nasa taas wag dili kita makaako nga sila na ay nindot kinabuhi busa bisan asa man nato na ibutang atong mga bag we practice kindness, honesty and generosity ug kana usab ang ato ang ipaambit kadto sa uban aron ang uban inana pulo sa ang mentality nang dili na bitaw nga mag-iaw-aho na lang po kundi na we are living in one community and with that makasave pa ta sa ato ang effort, money ug sa ato ang mga day to day na mga angay buhaton. So ako ang pagtimbay usab sa ato ang kaigsuonan na si Father Mario na diha sa na iyahang pagpadayon niya sa iyahang mga lakaw ako usab nga mulakaw karong October 13 kami iampo ninyo ako og si Father Mario nga mopahigayon sa mga short na pilgrimage si Father Mario na sa iyang personal lakaw ako po usab sa personal lakaw nga hinaut pa unta nga kami naningkamot sa paghatag namo sa among the best diha sa pagpalagad nga bisan pa man gani usahay og adlaw gabi kun ay mga di gyud makayo o madi gyud ugma at wag yun ang adtuon mga igsuon kay makonsensya mapunta kanang kamot mas nag-communicate nato sa atong parte mamong buhat bunta kung sa atong pwede mabuhat sa ato ang uban sa atong mga limitasyon sa kinabuhi. So mga igsoon ni Kristo daghang salamat no na kita mapadayonon kayo sa pagpaminaw sa adlaw-adlaw nga pamalandong hinaut pa unta na kining mga pamalandong nato ang nakatunan diha sa ebanghelyo labi na katong mga anghel
nga kanang bitong nagpahigayon sa ilahang mga kuan sa unsay angay nilang i-fulfill ng mga trabaho. Daot paunta nga sa abot man ang punto nga katong kung unsa na rin naadi sa itong atubangan, mao na po na to ang pasibuan sa itong kinabuhi, tinuod man na, pero ang importante unta nga sa to ang kinabuhi nga kita naningkamot sa pagbinuotan o pagtinaraw in taon isip mga anak sa Dios. Magsuon, din nilang kukutob, ayaw ka mo kalimot na ang pulong sa Dios ang gayud nga pamation, pamalandungan ng paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tao nga naningkamot pagpuyo sa pulong ni Jesus sama siya sa usa ka kahoy nagitanom din sa sapa kansang andahon dili gayud malaya. Og tipo sa timbunga buhatag siya mga maayong mga bunga. Igsuon ug man usab uban sa pangama sa tumahal nga birhen na sa Santa Maria nga atong gitawag diri sa Misamisnon o Birhen sa Kuta. Ang Diyos unta magapanalangin kanimo sa ngalan sa Amahan, Anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless katong tanan.